For today's video mga idol, mo ni maisa ko ang gagaw mga idol. Manit be. Oh, Gamay ra kayo mo nasanggi mga idol, 16 na kasako. Lapad kaniyang maisan. ay puluti kay. Oh. As pa rin Jo. Tabang ni sek pananggi. Banggi nga rin kay. Yadi na makapalit ang bukas na eh. Nah, ika may naman day. Banggi na Tapos ay mga idol oh. Asa mo mo? Siyon sa kong asawa mga idol. Uy, banggi sabi. Oh. Agin na eh. Nah, Banggi sabi. mga idol. Oh. Kasi na pa rin yung kay para makadaghan taron. Ganangit. Nah. Oh, so mga idol. Wa mi kadala o. Dakoy puso no? Puso. Tingwa agi. Oh, tara. Gikan mga idol, akir-akir. Harvest diri mga mais diri sa akir-akir mga idol. Namoy diri. Tubig hangin o. So ang tagiya gining mais sa mga idol, dara mga idol oh. Oh. So madam, harvest ni madam, naagis mga 200 madam no? Sobra pa. Sobra lagi oh. Sobra lagi. Sobra 200 mo ni tagiya mga idol. Sobra ni dagko puso. Ini yung tagiya sa maisan mga idol oh. Ni. Ang bana ni mga idol, first cousin sa akong asawa. Tapos kami ni mga idol, side sa iya ha. Murag magsikan kasi ni mga idol. Ini. Oh, dala yung sako. Patay Ala. pa mo yan anggi, kamay makay mo sako. Na, gipadala sila sako mga idol. Matay sako kanya na lang doon. Ayo di ba? Kamu din sako yatag. Haya mo ninyo, tagbilang sako masagi 40 50. Oh, cinta oy. Kusinta? Oh, wala ka dagko. Ah, ikaw na ihatag ko, kagahaya-haya rapon. 100 na sako mo ni. Mo ni 100 sako ba nakuha? So mga idol oh. Patay. Oh. Nakasangkit na. Sangkit ang gulok sako. Oh. So mga idol, ako sang palungon ni kamera mga idol kay mutabang kong sangge. Tabang po ka pre. Tabang ko. Uy na. So salamat kayo mga idol ha. Puso.